Mayong adlaw mga binati at minahal kong matalungon. Welcome to my channel, welcome to Idog TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalo. Ito guys, agkaroon di ay ang ikaduhang adlaw sa pagpanghatag og pensyon sa senior citizen diri sa lungsod sa Matalo. Nalangan ni guys tungod sa mga kakulian nga dili mapugngan niya sa mga panghitabo nga di nato makontrol mao ang COVID-19. At least sa karon nga panahon sa September 21 nahatag ra gyud ikaduha ning adlaw sa pagpang-release sa pensyon sa senior citizen diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Welcome to my channel. Welcome to Idog TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Sorry guys. Mao ni ang sistema sa pagpanghatag og pensyon. Doon na gayoy social distancing para makuan ang mga kuan. Mahangyo lang nako ninyo matalumnon. Magpabilin dito kanunay sa panaghiusa o pagtinabangay para sa kalambuan sa atong lungsod. Alang sa kasayuran sa tanan, mao ni ang ikaduhang adlaw sa pagpanghatag og pensyon sa mga senior citizen diri sa atong lungsod. Magtinabangay jud ta kanunay aron makabot nato ang kalambuan sa atong lungsod. Okay. Welcome to my channel, welcome to Idog TV, ang channel sa kalambuan sa atong lungsod. Iko live diri sa St. Joseph Gym. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom.